mga pasayan yan, sa rin yung half Filipino, half Filipina ani nga ang kulog now. For today's video, bani ko ninyo nga mukaon o ginabot o crab meat sa may Punta Princesa. Duli siya sa Lourdes Shrine, mga pasayan yan. Buyo ni siya no sa Super Metro Basak sa Nicolas Baran. Akong gi-order katag si Tinta nga ginabot. Nasa gamay pero mas lamig siya ng dako, no? And also, tag cheese ra ilang puso and tag 25 ang ilang crab meat. Nindot ilang crab meat, mga pasayan yan. Kay dili sa yuti, pure jud nga crab meat. Of course, di dyan na to kalimtan ang Bombay sa sausawan, mga pasayan yan. Nindot na kayo, mga pasayan yan. No? Kay dili na mahal ang presyo sa Bombay. Sa mga nang dagan nga Bombay ang atong ibutang. And also, pusani na tong limonsito. So, tulo na lang ka limonsito kung gipusaan ni para I love you. Aside sa ginabot o crab meat, mga pasayan yan, sa saslay gibaligya nga klase-klase nga mga fried nga mga pagkaon sama sa baboy, lumpia, hotdog, ug banuban pa. And of course,